Nan, ako pinaskuha ni Mula. Hello guys, good morning. Nagluto si Chipcook sa isang kalderita. Kaya ko magbiko. Yan dam to yung magpagulong. Magkuhan ko. Magpagulong dito. Magbunot. Kaya guys, agamong kan guys, lobe. Kali nga puntan. Kasi magkuhan pa sundang. Klaro. Kasi may mong sundang. Yeah. Isa akabo ka mo ang lobe, pero sakto rani kay isa ramang katilo ka mo ang gikuhon. Para magpagkaladya. Happy New Year nyo tanang guys. Happy New Year. Magkuha na ta guys, magkagod. Magulta ka? Magkagod. Dili na ni Kadyo ni nga ang kuhan, biko. Magkagod o magkagod-god. Kurang din, sige, sabi-sabi pa. Kung na guys, patay tagir plano. Tuon na ni guys, parang siya, magharay-haray na lang. Parang siya, magkapahuway na guys. Kaya bagong tuwi guys natin ay biko. Magpapilit ko no. Pilit sa unsa. Kabugma. Katawa ang tirano. Katawa, mas mama. Ito ka ma? Plano? Ang biko kong papilit sa gugma? No. Ang prutas mo ikuno, pagpaswerte ko no, bay tanaw na to ni siya. Wala ang biko na dyan ang mawa. Paswerte ko na yung prutas. Kabaw mo ang swerte, ang tugihan. Kung ay swerte. Nagang prutas, na yung tapulan ka, wag ako. Hindi po ayaw. Dapat daw, ang ipanganda o bagong tuwi, puro tamis. Para Tamis tanan. ang pagmamahal. Alihi, bagutan ng mga pang-isipon, mga. Lapil-lapil ko pa diha, pag hindi nagligo. Kaya yung aglumpia na ni mo, gahuwat. Kanya-kanya taron, ulay kontuan ron. Kaili na lang po yung giyan. Ano lang pumangin sa alinula. Lugay kayo na maligo, tagwa ka oras. Hagbay pa ka mo gawas. Kaili na lang ta. Nalilihi na sa mama sa dalan. Maligo mo, muraman mo mga kanding, igura may kusog sa tubig. Ito ba? Kung magyapon, tagip-tip po nugliog. Kaya tagip ito. Giyan. Si Lola, kami ligo-ligo. Nandamay pa mo? Oy, naligo ko kahapon. Ligo-ligo. Ano lang ta? Uy, gahapon naligo ko. Uy! Sos, ano lang ta? Aman. Naligo ko kahapon. Naligo ko. Bati yan ay, kay. Bati yan, tapos para ba yung proseso na mo ha? Unan pa ka na awa. Siyempre, gahi pa niya yung karni. Tak, anak ko pili. Oh, sayo, malakupod-pod. Lugay pa niya po ha. Oh, manakupod-pod guys. Ang dami na kada magpudpod. Magdungkad na ko squan guys, pili. Asa? Okay. Muna igingon, kung di mo ganaan magumulhumol sa tubig ug dugay, magsalsal dugay. Labaw kung skanding, mura na magtupa. Puro naman kaarte. Mamutingog ang mga kandingon. Oy, naligo ko kahapon. Paila naman dyan. Naligo ka lang maligo kay katapusan. Oh, tanawa, tanawa. Unsa ta? Katapusan. Sus, Mariusip, ginoo ko. Makita ko kung sa boy. Balo ninyo. Kamu di nung ko. Malihian din nung Ako, kandingon. di ko na anak ko. Naanak man ko. Wala
Nanad. Yung pa dyan nga na nawanan. Yung pa dyan galo na. Lain ng panahon yung murang ikuan. Manimaw kang kanding. Gara guys, sa gatong kuan guys, pambiko guys. Kinugay o kanang asukal. Ito nga kinugay, ito nga po na sukal. Diya, 1 ka kilo nga pilit. Kinahanglan man pinatamis, kay bagong tuig man. Pero og di bagong tuig, agang ibutang nga sukal, kuandra, 3/4. Diya karon kay bagong tuig man, pinatamis man kuno. Atod pa para tamis kuno ang pag-iibigan. Yo guys, kunin mo pa apura. Asa ka? Yung sulo, hulog ko. At ang takson o pila katakos ng 1 ka kilo kaya ato ramang pumisigong sa Mag-unsa man kadalong sodong. ah, duha, Tapos di daw eh. 3, 4, 5, 6, 7 ka ng gamay. Pinibilan. 7 o gamay. Ito sa likata kasi rin gamay oh. Kami sa 1/4. Agata pang isabaw na ni guys, 7 pud katakos oh. Kani nga ni pud kagamja. May sabaw. Mata nang isibo karong di siya malata. Sabaw. Mo ni ata ang isabaw sa tan pilit. Ito gamay. Ito o gamay. Grabe, kada minuto baid man. Kanina po kan baid na po. Sus Maria, sige ram kadihad binailay. Way ka manay. Naging mo itong 6 ka. Ay, pangilang mo. Alang ano? Humana ko bunot, humana ko kudkud. Sabaa. Nakatakang na ko na rin sa hang pilit. Kasi na ako mas gyapon dia, sige ilaman ko gyapon baid. Sus Maria. Ito ko na rin. Maluto na laman ning ahang pilit, maglapis na naman ko rin naman sige na mo gyapon ni baid. Ay, sige, gawin pagkuha na. Bupid ang anak mo. Sigod. Anak mo ni Tasya. Ta. Adyo sila eh. Sa duha. Ito. Ang kamay. Hinihiwang buwan. Yan na guys, sa talagang itaklan ni nato ang pilit. Kung ito ang unang luto ang biko. Pilit sa uban sa... Ito nang kuan guys, pilit. Diyan karon magkuan ako, maglatik na. Mut pa day ko na rin kuan guys, kinudkud. Diyan ka rin kuan guys, ano ba sa nga kumutan. Dari ra ko magkumot, kinasjunjun sa kuan, lababo. Kamera man pa yung ikumot dali. Kuan ra, sa kabaso ra. Para dali mo latik. Init agad to ang tubig kaya rong kuan dyan dagijang kuan baduga. Hugas akong kamot. Hindi nga ako nan guys kumutan. Kaya naman tuningon nga. Kung magbiko kuno ko. Ako nung i-detalye. Kaya ako nung makasundog kuno siya. Sundugon kuno ni Zagang kuan guys biko. Dapat daw nakadetalye kuno kung saan kuno ko biko. Mura ni siya nga kumutan. Pero namang pigata nga balik dyan nga di na ka magkumot-kumot kanang kondensyo na pwede rapod to. Hindi nagumanda ni latikon dyan ni magtaman ka na bitong latik nga muhawat na dyan siya.
Yan na raw, malatik na. Imo nang ihalo agi mo ang ginangag nga kuan pilit. Samara to halo-halo na nimo. Dali raman magbiko. Nang lisod naman magbiko, di ka mao mubunot og lubi ug magkudkod. Mo ni nakalisod og magbiko. Yung paglatik, dali ra pud ang paglatik. Gamay ra mo pa niya mong biko, isa ra ni ka kilo. Kung siya naman kadiha, kuan wala naman kay tingog. Busy ka, Jo. Ulting ganay. Dali ra ni malatik guys, kay gamay ra. Masarap na itong kuwan, kawali. Away, nga bitaw ko. Maksan palagi ka na ho. Ako palagi unang makaluto kaysa nimo. Ato na ning ibutang guys. Ning ato ang kuwan. Tingnan. Nagkakamutan pa ni nato si Jagutro. Okay. Napaman ni si Duga gamay. Gamay rin ato ibutang para di nakasumudaghan. Dugot mo sabaw. Duga. Dugot. Kamutan sa nato glass. Aghang ilong katabisay. Happy New Year sa tanan-tanan. Labi na sang pamilya sa Bohol. Happy New Year ninyong tanan. Ninyo guys, Happy New Year ninyong tanan guys, sa tibuok pamilya. Happy New Year natong tanan. Ugma 2023 na. Uy. Oh. Dili mo. Oh, 31 naman ron. Ano ni pakuratan na ni guys. Steam ra ba steam. Asin og Nandiyan guys. Mo na to guys, nakamot na nato ang suno. Bali isa ka baso ug tunga agatang na kuha sa atang kuan guys, sunog. Nandiyan guys, ilunod na ni nato ning kuan na sukal. Kung gusto mo biko nga pinapuwa, butangan ninyo og kuan kinugay. Ako kay ganahan mo kog pinugay, kinugay kay puwa kuan ba. Nana guys, ato na ni sisang sugdan og kuan latik. Kay dato ning message na ako nga ikuan ko na hagahang pagbiko pero kuno makamaw kuno siya. No na ni latik ko na. Antod nga muhawat na siya kana bitong ingana nato. Di na siya maputod. Ana. Muna timailhan nga nalatik na. Ana ra guys. Pakiton ra mo na unja guys, ugon say puro mao kanang malatik na. Kada kuan ko guys, kada New Year jud ko magbiko. Naanad na ko ba nga kada New Year magbiko kay matud pa nila. Kuan daw papilit-pilit. Papilit ko no guys. Naanad ra po ko ni nanay. Isa una sa gagmay pa mi. Si nanay magkuan ko na siya magbiko jud na siya kada ngaro New Year. Muna ni ijang purma guys, ug malatik na. Out na. Kay lami jud ning pinalatik jud nimo og maadyo kay dugay siya paneus, bisag imo pa siya nga bawbahawon, dugay siya madaot. Latik na ni guys, ato na ning i-mix. I-mix na nato guys sa kuan guys. Kanon. Ato sa ning bawasan naglatik kay basig daghan ra ni. Bawasan din sa day nato kuan guys latik. Basig kuan ba daghan ra. Lami man pud ni siya kuanan. Saus kanang ipalaman og kanang kuan ba? Pan.
Mix na ta. Nagabi ko na bang tanan? Ikaw pa lang. Ako pa man siguro yung unang gatikaw-tikaw na rin. Gabi ko. Ayay, naideket. Sakto di ay nga gabilin kog latik kay naadeg deket. Na guys, i-mix na ni. Yan ay deket dia. Sakto na sang gibilin nga latik. Ingani ra magpiko. Naghamag latik. Muna ning i-mix sa gimahang dinangag na pilit. I-mix lang ng i-mix. Santod nga ma-mix tanan. Na guys, na-mix na guys. Ang gatong kuhan, biko. Naluto ra gid guys sa gangkuan guys, biko. Nahao na guys, sag biko. Parang nabutang sa kuan, butanganan. Sa kanay jang gida. Slice bird. Special lagi. Gilo na lagi. Libre ra man agad. Ha? Libre ra. Libre. Mama man kay nagbantay. Dayon. Iskuhan daw. Yan ang galing. Iso. Mama sa amigo nagbantay. Manager dito. Nitagaan ko nung isang pamasko guys. Julis. Special pa ko no. Nag-discard wala. Wala. Yung mama dito. Thank you. Lagi kalendaryo. Oh. Thank you sa naghatag ni Gian Dani nga kuan slice bread. Mama sa kong nego. Mama daw si Jahang amigo. Manager man dito. What the hell? Nga nasa Julis nagtrabaho. Thank you so much. Di ba kini pa? Sira ulo. Lagi kang video. Lagi kayo video ni ko nimo. January 1 lagi ni pa. Matawa wala na, tinuro na. Fire. Ugma. Kinanglan kano na nanja. January 4 di ba? 4. Por. Bullshit. Ay, bakit to? Ay, kisama! Para magbusig na bus. Murag yung truck. Murag yung truck. Kasag lagi na hinay lagi tong ila. Gamay man to. Dako. Birahe. Kinadak-an good ni. Birahe. Ikaw. Pero ba? Niya agad daw. Dito. Motor tao, maghuhid naglata ba din? Hala, asa nang lata sa imong Ganito kuwan? ang pagtago. Pangguyuro na to niyan niya. Murag ka nagsa... Ay! Murag ka nagsa... Patubang rabanado. Murag ka nagsa truck ba? Kanang padung mo overtake. Masira ulo. So, di dapat di ka dapat di sila. Ah, sige, bomba. Ay, kunik ni compressor ba? Buto siguro ni sa. Ayaw mo buto, sayang na. Gabi pas papa na gusto mo tayo. Mura siya buwang gabi, nag-YouTube siya. Nag-YouTube siya magsintahan na mura siya kananangan siyang kuano. Kasi ganyan mo na. Hindi batang ka-trip guys. Oh. 1.5. 1.5. 1.5. Usara kay. Tag 20. Ay, dagka kay kag ginatagag pamaskugi. Kay. Ang nangatag nimo og pamasko 500 ra dagi mong ipanghatag tag 1.5. Yaya. Tag G's ra man. Pa. Ibala ko mga ni pa. Gilahi lagi na ako. Wala pa nangyari na. Ako pinaskuha ni Mula. Buang! Isa ba nagkatagan eh? Yan ha. Nali sulat? Uy, bakit pala? Bawal lang to sa lutuin. Wala ka pa nung buang. Wala ko niya ni Lori.
Lurid. Yata gini lurid. Binuangan jud ka wala. Tinuod kinupatak ka man. Mura pero pagkapalit na ko ng sa kalibuan at tag-gistra na. Liw ito na. Sabi na kang tinuod. Binuangan jud ka. Matinood na na maog mabugado na na siya.